Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines. Radyo natin nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Inig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugatun ta ang paglao. Makabuhay ka sa tanan, ayog luya-luya diha. Pinalive, aron buhay na buhay o makulay ang live. Maghuman usab kita karon dinhi sa tong programang maghatag kaninyo og dugang impormasyon ug pagtulunan bahin sa maayong panlawas. Dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Kini sa gihapon si Ate Ging, inyong makauban alang sa EXL Makabuhay Health Trivia. Pero una kita mo padayon, alang sa inyong kasayuran, dili na kita angay mabalaka pa sa pagbatulog himsog nga panlawas o protektado gikan sa pagkasakit tungod kay naanay usa ka preventive, immune booster, multi-herb o prebiotic food supplement nga makahatag og dugang nutrients, mga importanteng bitamina ug minerales ug hasta na ang fiber sa atong kalawasan. Kini mao ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Aduna kini 17 ka herbal ingredients nga giusa diha sa usa ka kapsula nga mao ang EXL Makabuhay Capsule nga mutabang aron kita mohimsog og layo sa sakit. Gawas sa makabuhay, ana usab kini moringa nga mo-improve sa imong immunity. Lagundi nga mutabang pag-ayo sa respiratory diseases. Ashitaba nga makapawala sa sakit sa tiyan. Turmeric alang sa paspas nga digestion. Ahos aron moubos ang blood pressure. Neem alang sa good oral health. Pipila lamang kana sa iyahang mga sangkap. Aduna usab kini vitamin C, sodium ascorbate, vitamin B1, B6 ug B12 nga nailhang mopalig-on kini sa immune system alang sa paspas ug kinatibuk-ang kaayuhan ug kahimsog sa lawas. Busa, tumar og EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Karon istoryahan nato ang bahin sa root vegan nga kamote, ang paboritong sima-simaon nato diha. Alang sa mga hilig diha mo kaon og kamote, very good kaayo kay ang kamote dunay daghang nutrients nga mahatag diha sa imuhang panglawas. Kining kamote dunay fiber ug daghan kag makuha nga vitamin C, A ug manganese. May usab kining tinubdan sa vitamin B6, potassium, copper, niacin, pantothenic acid ug magnesium. Ug nasayod ba mo mga friends nga dili lang makapabusog sa atua ang kamote, kundi maghatag usab kini og proteksyon ug kaayuhan sa pipila nato ka balatian. Ug usa sa atong mga kuha gikan sa pagkaon og kamote mao nga maprotektahan ang atong eye health. Daghan og klase sa eye health problem. Usa niini atong hisgutan ang age-related eye disease, ang katarata, unsa kini ang mga sintomas ug unsay mahatag nga benepisyo sa kamote at tangi sa ato ang pagbalik. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Excellent health, excellent life. EXL Makabuhay Plus. Danny B. Umpara Jr., 53 years old, Barangay Baguio, Davao City. Meron pong diabetes mellitus 2. Sabing lang doktor, puputulin talaga ang paa ko. Uminom ako ng EXL Makabuhay Plus capsule 3 beses, minsan pa nga 4. Nakita ko na mayroong kaibahan sa sugat ko. Gumaling na talaga siya 100%. Nahihikayat po sa iyo, subukan nyo uminom ng EXL Makabuhay Plus para gumaling din kayo na tulad sa akin. Ng sigla ang makulay mong buhay, punuin mo ng siyaha kasamang makabuhay. EXL Life and Herbs Nutraceutical. Makabuhay, masaganang malusog at makulay ang ating buhay. Ito ang buhay, pagpapalang lubos sa akin ng may kapal sa ating buhay. Halina't magmakabuhay.
Bakta din sa itong programa nga maghatag og dugang kahibalog informasyon bahin sa maayong panlawas. Satud ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement nga usa ka preventive, multi-herb, superfood, prebiotic, immune ug energy booster, detoxifier ug giila kining natural antibiotic, anti-inflammatory, anti-tuberculosis, antiviral, cancer healer ug natural pain reliever. Ug uban pa mga benepisyong kaayuhan ang mahatag sa EXL Makabuhay Plus para sa atuang panlawas. Ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, proven effective, halal certified, and FDA approved. Mga miga-migo, giingon nga ang atong mga mata mao ang windows to the soul. Tinuod ba? Pero ang atong nahibaluan, kay kung anaa kay perfectly healthy eyes, excellent vision of clear eyes, dili sakit, o wa makasinati sa ubang sintomas mao'y labing mahinungdanon sa atong himsog ug maayong panlawas. Atong maobserbahan karong panahona, mabata o maidaran, doon na problema sa pananaw, diferensya na ang mga mata, correct, di ba? Pero karon atong sayron kining problema sa mata nga katarata. Ang cataracts mao ang clouding of the eyes lens, kanang giingon gani nga nakasinati niini na ay mutabon nga puti nga something nga sa ilang mata nga sambol-sambol o gani kung dili kini daling maatiman mo resulta kini sa paghanap sa pananaw o ngadto na sa pagkabuta o kani sagad masinatian samtang gataas ang pangidaron. Kung ang retina sa mata magsugod na gani og panakit og sambol, dunay higayon nga maglisod na og klaro sa imong gitan-aw. Ug giingon sa mga survey ug pagtuon nga gihimo sa pipila ka mga medical students katong mga kusog manigarilyo, mga obese, dunay high blood pressure, under medications, mga naay diabetes, dako ang risgo nga makasinati niini. Ubang sintomas nga mamatigdan kanang pagdoble sa pananaw, double vision, maglisod nga makita ini gabii, tuoy na makita nga mga hollow palibot sa suga ug ang mga kolor nga makita mamahimo ng faded o yellow. Ang mga optometrist o ophthalmologist makadiagnose sa cataracts pinaagi sa comprehensive eye exam. Mo prescribe og antipara aron makatabang sa mga taong dunay katarata. Samtang ang uban mo pailam sa surgery aron nga matanggal kini. Ug nganong ato pa man daw yung pabuton kini? Nga naa may mga prutas, gulay, mga pwedeng mutabang aron nga kita adunay maayong mata nga klaro ang pananaw. Nasayod ba mo nga ang kamote o sweet potato dunay 800 times nga recommended daily allowance sa vitamin nga mahinungdanong bitamina alang sa atong pananaw. Tungod kay gikinahanglan kini aron nga mohimo kini og rhodopsin, ang protina nga moabsorb og light sa retina ug kini maoy mopa-improve sa imong abilidad nga makakita bisan og ngit pa ang kondisyon. Ang kamote doon na usay moderate level sa zinc, laing importanteng mineral sa atong eye health. Ang age-related eye disease study nag-evaluate usab sa kaepektibo sa zinc sa pagpakgang sa mga macular degeneration. Ilang nadiskubrihan nga ang pagkaon sa mga foods nga taas ang content sa mineral makapaubos kini sa pagkagrabe sa age-related macular degeneration ug makapakgang sa pagkabuta gumikan sa mga kondisyon. Mga friends, pampingan gyud nato ang atong mga mata kay lisod na ug dili na nato makita ang kanindot sa mga hinimo ni God. Busa kaon ug gulay ug prutas ug labi mayo kung adlaw-adlaw tuma sa ato ang herbal capsule nga epektibo. Syempre, ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement makapabaskog sa lawas, makapaggana og kaon, makapalami og tulog, makapahimsog, makapaabtik, makahatag og taas nga kinabuhi. Para sa mga dugang kasayuran ug ang mga pangutana ninyo, pwedeng itawag ka na sa numerong 0907-968-0085 o sa 0917-728-1434. Ang EXL Makabuhay Capsule mapalit sa mga butika diha sa inyuhang dapit. O syempre miga-migo, una ta magbulag-bulag usa ka buluwanong pulong alang sa tanan. Kinutlog gikan sa maayong balita sumala ni Juan kapitulo 1 bersikulo 3. Ang tanang butang nangahimo pinaagi kaniya. Ug kung wala siya, walay bisan unsang butang nga nahimo niadtong nahimo na. Hinumdumi baya, dili makompleto ang ato ang adlaw ug atong kinabuhi kung wala ang Dios sa ato ang tagsa-tagsa ka kasing-kasing. Hangtod sunod higayon na usab mga miga-migo, mag-uban gihapon ta kanunay aron maghisgot
ug mga kaayuhan para sa atuang panglawas. Ako si Ate Ging dinhi sa atong programang Puno sa pagtulunan og impormasyong panglawas. Kauban kanunay ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Buhay at makulay ang buhay sa EXL Makabuhay. Makadasig, makaaptik, makabuhay. Alang sa inyong mga pangutana, text o tawag sa 0917-7281-434, sa 0917-7281-434. EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Sigurado o garantisado. Mapalit sa pinakadool nga butika o drugstore sa inyong lugar.